Isa, duha, tulo, upat, lima, dagan, taman sa ginhawa, dagan, samtang ang pulis layo pa, dagan, kay basin niya madakpan ta, unom, pito, walo, walo lang kalakang, ug naabtan jud ko, gihawiran akong bukton, ug ipalingkod sa luyo, siyam, o na po. Mga siyam o na po kaminuto ug niabot na mis istasyon gipangutana akong pangalan ug akong edad karon gipugos ug patug-an sa akusasyon nga ako kuno ang nagkawat sa cellphone. Ug bisan unsaon nako pag-ingon nga ako ratong barkada na ngamong dili jud daw ko nila tuuhan karon. Ug ako pugos nga gisulod sa usa ka institusyon nganong lisod buhian ang rugby, nganong di na ko kaya buhian kini, unsay nagtuklod nimo nga mogamit niini. Mga pangutana ni ma'am nga nagtuyok sa akong uluhan ug nihikap sa akong dughan apan tanan kini walay bili. Walay bili tungod kay akong hunahuna hay pakaayo sa rugby. Ug siya ni padayon pag-ingon nga kasabot siya sa akong gibati. Pugni, ikumo ang kamot ug likayi nga makatubag sa iyang mga giingon nga kasabot siya sa imong gibati, pero kahibaw ka nga kini usa lang ka pamaagi para siya makahibaw sa imong kinabuhi. Kung asa magsugod ang pagpangutana kung kinsa imong mama ug papa. Pero unsaon nako pagtubag ang pangutana kung ako gibiyaan nila bata pa. Nagdako sa usa ka pamilya nga perme kinulata hantud sa nahibaw-an nga ako ampunra. Gibiyaan ni mama sa kalsada ilid sa basura. Nakit-an, giamuma, gipakaon, pero ang pagtratar murag basura, pero dili sad nako mabasol ang pagtratar nila kay pobre raman sila. Matud pa sa giila nako nga papa. Maong dagan kay pobre rata, dagan og dal-aning shabu padung sa iskina, dagan og siguraduha nga ayaw pahalata, dagan pagawas sa eskwelahan ug bundang na, dagan kay pag maabtan ta ka makulatahan ka. Dagan kay nganong wa nimo gitug-an nga nay kabit imong giila nga mama. Dagan kay ampun ra ka, dagan kay ampun ra ka. Ug sa dihang kapoy na nga bisan ang paghilak o pagtulo sa luha nakalimtan ko na niabot akong barkada ug gitunol ang makapawala sa problema. Rugby tabay mao ingon niya. Nagduha-duha samtang iyang kamot ni tunol na gidawat ang plastik o gikuptan o gihinay-hinay gisimot. Salamat bay tinuod jud ka nga barkada. Sa 5 pesos kada kutsara nga rugby na bag-o akong kinabuhi. Kalipay nga way sama hantod magabi, wala nay gasto kaayo sa pagkaon ug matulog lang sa kilid. Makamata og sayo kung pukawon sa security guard, maglakaw-lakaw nga grabe ka hagard, mangukay sa basura kung naabay mapatimbang ang kakapoy nga gibati ragbiray makapaundang. Ragbira ba jud ang makapaundang, ambot lang. Kay samtang ako naglingkod-lingkod ug hinay-hinay nga nagsimot kalit lang nagigukod gihawiran sa bukton ug ako nakuratan mga luha nga niagas sa akong mata na sobraan. Sobra na ka isa ka oras naghilom ug naghilakra matud pa ni ma'am. Ingon siya, abangan ko niya makabalik sa eskwelahan. Nagbuto-buto akong dughan ug kalit ni balik ang tanan ni buhi sa iyang paghawid ug kalit nga ni dagan nilayat sa gate ug taas ang inambakan maong dagan kay pobre rata, dagan ug dal-aning shabu padung sa iskina, dagan ug siguraduha nga ayaw pahalata, dagan pagawas sa eskwelahan ug bundang na, dagan kay pag maabtan ta ka makulatahan ka, dagan padung sa rugby nga makapawala sa problema.